Hi, hello mga friends. Welcome back to my channel. Magkuan ko karon mga friends. Akong buhaton tong adlaw. Manguan ko, manuroy ko pre-love sa akong mga anak, mga dress nila, shoes para kuan, para makuan pud ni makakwarta ka ani kuan ni kay kaysa ka nang nag-standby ra ni sa suok wala nagigamit dili na masigo nila mga friends. Suluyan ko ni akong mga silingan di ari o kani. Ay bagong puyo na sila din ha. Tinababaw, up and down. Naroy ko nga sayo-sayo tamo ako nani kay asog agi. Aripod o tipikas. Mintras manuroy ko mga kuan mga friends. Mintras magsuroy ko sa magpa-pre-love ko. Magkuan po ko. May ning daghan dala para dili kansi sa